and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Ihurot ang imong kapumot. Inihigayon na. Adi ay! Kalami di ay ani Rudy! Higayon mo na. Pikason ta ka! Hula-hula kong balik ni imong buk. Nilagot ko ng imong bukon. Mananakali ni imong bukon. Isinugog-lubag ang imong inip. Ano kon? Nagkawil-kawil na unta ka na imong bukton. Pero sakit no. Natural sakit gidi ay kay may kuto-kuto ang imong bukton ganiya. Iwason ko na lang na. Ha? Pinisingan ko lang unya na kinip pa. Sakit to. Sakit. Nagbarok. Kinipap! Nagkapatid dayon ang pinali ni Ahab! Mauna ang nari, Rudy. Kiniimong utong lang aron minus ang sakit ha. Pero kadiyot ka ni. Inigkutok sa imong liog, muto ay ang imong og finish ka. Niyap! Pilit gaw na lang, Rudy. Aron kadiyot ha. Ugwa pa'y sakit. Niyap! Gano mo rin eh. Gaya ni mong buktonoy, murang bato. Mikrop! Di mong gog! Ay! Ibo kong gyalso! Panay! Kaya, bangon na yun. Yado ko di mo pas ano ginamay ha? Kan ka na ihakrip ha? Pero palugag kong bilo ha? Di, pero wak kakadaw ko na. Ako tong gituyo. Nga magka-balance ka pa. Pero kini. Nahapla ka gyud. Paminaw og maayo. Wa gyud ko mapikal bisan gamay sa imong pagguba sa akong takuban. Wa ko masuko. Wa sad ko mapungot bisan gamay sa imong pagpamatay sa mga NPA. Kay ang akong giatiman mao ang akong trabaho. Apan sa imong gibuhat ni kahuan nga ako na nimong giintrigo, apan imong gihapon sing gipatay ug sa imong gibuhat ni ka Andres bisan sa akong pagtugyan nimong buhi apan sa ako mga mata mismo imong gipakita kung unsa ka kaluog. Wa kay konsiderasyon bisan sa mga bilanggo sila sa gubat. Di man ikini ang akong gipamatay nga mga sama na akong military sama nimo kaluog ug kaabusado ilabi na ngadto sa mga inosente. Hangyoon ta ka. Hangyoon ta ka nga hunungan na kini kay pasir o magpabukid naging kong tiron. Basig mo na kinihinungdan nga mudawat akos doktrina sa komunista. Ayaw kong sultihi arang. Mipakita ka ng hilig sa maong doktrina. Bisan mo limod ka pa, apanahog na ang imong pagbati ngadto sa komunista. Naigugma ka na ni Mary. Natakdan ka lang yun sa iyang doktrina. Gihimo mo lang instrumento ang gobyerno. Gihimo ni mong sakyanan ang ahensya sa NISA. Butang nga wa masayre sa inyong ahensya. Kung giunsa mo lang paglipat-lipat, ilad ang gobyerno ni Kaepernick. Balik sa kampo sa mga komunista rin. Nagpaabot na silang tanan mo. Patay
Ika na! Major Rudy Almendras! Loy! Loy! Kisaray! Paminaw og maayo, Loy. Rudy! Nagpaabot si Colonel Joaquin ninyo diri. Paminaw, niya ang lugar. Mauna ni Dapita! Ihulong ang sakinan! Ambak mo! Ay, si Lucio! Yara ko, Loy! Daliar ko ni Lucio! Bigis no sura. Dari kayo kaliyo. Dili prehas na to ang mga dagkog tiyan! Sigang ka ng flashlights! Sio! Yara si Ronald! Sir Colonel! Sir Ronald! Flashlight! Flashlight! Ako ba kay naong? Ang naong ni Ronald, gupa kayo! Murag gipatit-patirag kabayo! Nganong paabotong pamanimo si Karudi, Kapidring? Una nimo isulti ang delikado kayong impormasyon. Kinsa ang traidor nga niya sa atong kota, Kapidring? Kami kay Agnes. Palihog kinsa, Kapidring. Parehas ra, Kapidring. Total, inigabot ni Karudi. Ato na siyang sultihan sa informasyon nga imong nasayran kung kinsa ang traidor. DPA siya mga kauban. Unsa? Kapidring. Aktivista pa siya. DPA na siyang daan. Kinsa? Si Karudi. Karudi? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!